nung matutudlo, ania kami karon, binuksan ang kasing-kasing sa imong kulong. Ining tigong imo kaming gitawag, aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Sa ngalang samahan, Sa Espiritu Santo. Amen. pahiran niya ang ilang mga luha, o wala na'y kamatayon, ni kasubo, maghilak, o kasakit. Kay nahanaw naman ang daang mga butang. Ipadayag, Kapitulo 21, versikulo 4, Ilisa ni Kristo ang atong mga lawas na may kamatayon, sama sa iya, pinaagi sa gahom nga gigamit niya sa pagmando sa tanan. Pilipos, Kapitulo 3, versikulo 21, ang amahan sa kaluoy, ang Diyos sa tanang kaupayan, manaon ta kanatong tanan. Amen. Amen. Mag-ampo kita, makagagahom o buhay kinutuban nga Diyos, tinugdan sa kaluoy o pasaylo, ipadala ikaw sa imong anak nganhi sa kalibutan, dili aron sa pagkundinar, kundi di aron sa pagluwas niini. Kamatiya ang among mga pag-ampo alang sa imong mga alagad, ang among katigulangan, kahigalaan ug ang mga naghimo kanamo pagtabang, ilabi na si Ramil, nga karon nagpahulay na sa laing kalibutan. Ipadangat nganha kaniya ang kahingpitan sa kinabuhi nga imong gisaad ngadto sa mga magtotoo kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang kahayag ni Kristo mudanag unta ngadto sa atong igsuon nga namatay. Amen. Amen. Palihog maglingkod alam sa mga pagbasa. Ang pagbasa kinutlugikan sa basahon ni Sirach. Ang kabataan, mga kabataan, pamatiya ako. Ako ang inyong amahan. Buhata ang akong itugon kaninyo ug mahilayo kamo sa dautan. Kay ang Ginoo nagahatag sa gahom ibabaw sa ilang mga anak o gihatagan ang mga anak sa katungdanan sa paghatod sa ilang inahan. Kung tahuron ninyo ang inyong amahan, makabayad kamo sa inyong mga sala. Ug kon pasidunggan ninyo ang inyong inahan, nagtigom kamo og dagkong bahandi. Kung tahuron ninyo ang inyong amahan, usa ka adlaw niana ang inyong kaugalingong mga anak, maglipay kaninyo. Ang Ginoo magpatalinghog sa inyong mga pag-ampo. Kung tahuron ninyo ang Ginoo pinaagi sa pagpasidungog sa inyong amahan o sa pagpalipay sa inyong inahan, magpuyo kamo og taas nga kinabuhi. Tahura ang inyong mga ginikanan, ingon nga kamo ilang mga ulipon. Pasidunggi ang inyong amahan diha sa tanan ninyong mga buhat ug isulti, aron madawat ninyo ang ilang mga panalangin. Sa paghatag sa mga ginikanan sa ilang mga panalangin, maghatag sila sa kusog sa ilang mga anak, apan sa pagtunglo nila sa ilang mga anak, ilang gilaglag ang maong gisukaran sa ilang mga banay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo atong tubag. Dahil kung takaroon ang mga tao nga Diyos noon nga gipasidunggan sa Ginoo. Dahil kung takaroon ang mga tao nga Diyos noon nga gipasidunggan sa Ginoo. Dahil kung kining Diyos ng mga tao kansang matarong nga binuhatan, wala gyud kalimti. Ang ilang kabantog magpadayon ngadto sa iyang mga kaliwat. Umaw kini ang ilang sulondon.
Ang ilang mga kaliwat magpadayon ligyod mapala. Daygon ta ang Diyos. Ang ilang mga lawas gibutang sa lubnganan, apan ang ilang kabantog magpadayon hangtod sa kahangturan. Ang mga nasod mag-asoy may tungod sa kaalam nini mga tawhana, ug ang katawhan sa Dios magdayeg kanila. Daygon ta karon ang mga tao nga Diyos noon nga gipasidunggan sa Ginoo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod kamo sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristong Hesus. Ug busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini ang sa pagbunyag kanato ilubong kita uban kaniya. Og niambit sa iyang kamatayon. Aron miingon nga si Kristo usab nagpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Kung mamatay kita uban kang Kristo, tuuhan nato nga mabuhay usab kita uban kaniya. Kay nasayod nga si Kristo gibanhaw ug dili nagayod siya mamatay pag-usab. Ug wala nay gahom kaniya ang pulong sa Ginoo. Salamat. Salamat sa Dios. Ang mga Pulong mo, O Ginoo, magligonon ta sa among pagtuo, o gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Kumayaw ni Kao. Sa pag-abot ni Jesus, nasayran niya nga si Lazaro wat nakaadlaw didto sa lubnganan. Ang Betania nga tulo ka kilometro lamang gikan sa Jerusalem. Ug daghang mga Hudyo miduaw kang Marta ug kang Maria aron paghupay sa ilang kaguol. Gumikan sa kamatayon sa ilang igsuon. Sa pagkabalita ni Marta nga sa liabot si Jesus, nigula siya sa pagsugat kaniya. Apan nagpabilin sa balay si Maria, si Marta miingon kang Jesus, kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Tinuon nasayod ako nga ang Dios maghatag kanimo bisan unsay imong pangayoon. Si Jesus miingon kaniya, mabanhaw ang imong igsuon. Siya nitubag, naibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Ug si Jesus miingon kaniya, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang magtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga mabuhi ug nagtuo kanako dili gayod mamatay. Mutuo ka ba niini? Ug siya mitubag, oo Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Mga igsoon, maayong hapon kaninyong tanan. Mga punusan. Alang sa nagbungot-bangutan nga pamilya sa mga dayag, pabulag. Sa ngalan sa grupo sa mga liminister, ug sa kauban namong lumilingop sa simbahan, ania kami din nagkahiusa aron sa pagduyog ambit sa atong mga igsoon nga nagbangutan tungod sa kamatayon sa atong igsoon nga si Ramel. Nga niya karon din sa atong atubangan ang iyang haya. Ang kamatayon sa atong igsoon nga si Ramel nagpahinumdum kini kanato nga ang tawo aduna di ay kinutuban dinhi sa kalibutan ug walay mulungtad kanato ang tanan mamatay. O kitang tanang tao maningkamot gayon unta mamalukwayan pa ang atong kinabuhi.
atong himuon ang tanan pinaagi sa paggamit sa nagkalain-laing tambal aron mabuhi ang tao, pero wala gayud kitay mahimo kay dili man kita ang tagiya sa atong kinabuhi, ang Dios man. Sa dihang dawaton na ang atong kalag ug tigubong ang atong lawas, sumala sa Tudbet kapitulo 4 bersikulo 3. Dinhing panahon na ang atong lawas pauli sa abog ug ang atong espiritu pauli sa Dios. Mao na giingon sa balaang kasulatan diha sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 7. Ug human sa atong kamatayon hukman dayon ang tao, sumala sa Hebreo 9 bersikulo 27. Mao ni gitawag og tinagsang hukom ug individual judgment, ug ang hukman sa tao mao kadtong iyang binuhatan maayo man o daotan dinhi sa kalibutan, sumala sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto kapitulo 5 bersikulo 6 tudling 10. Dili tinuod giingon nga magsuroy-suroy pa ang kalag sa tao ug wala gayoy kalag nga mubalik. Pero ang ngayan natin hinumduman o pamalandungan nga ang kamatayon sa tao dili kini mao'y makabugtok sa atong relasyon sa pagminahalay. Kay matud pa sa Sirach kapitulo 7 bersikulo 33. Panghatag kanunay sa tanang mga buhi ug ayaw ikalimti ang paghandom sa mga minatay. Si Kristo mismo may pahinumdom kanato nga higugmaa ang imong isig katawo sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Busa ania kami dinhi uban sa grupo sa liminister o sa among kauban nga lumilihok sa simbahan aron sa pagpadayag sa among paghigugma ngadto ni Ramil nga mihali na sa laing kalibutan. Ug ania kami aron sa paghiusa sa paghalad o pipila ka mga pag-ampo alang sa kapahalayang dayon sa kalag ni Ramil. Pero dili nato kalikayan nga mubati kita og kaguol gumikan sa kamatayon sa atong igsuon, kay mubiya naman siya kanato dinhi sa kalibutan. Ug dili naman nato siya ikauban sa matag adlaw. Atong angayang hinumduman mga igsuon nga kini tawhanon lang nga kahimtang ug kitang tanan lumalabay lamang dinhi sa kalibutan. Si Kristo mismo mipahinumdum kanato diha sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 10 bersikulo 28. Ayaw ninyo kahadluki ang mupatay sa lawas, kahadluki hinuon ninyo ang Dios nga mao'y mulaglag sa inyong kalag ngadto sa impierno. Nganuman nga miingon man si Kristo nga ayaw ninyo kahadluki ang mupatay sa inyong lawas, tungod kay nasayod man si Kristo nga inig kamatay sa tao ang lawas ilubong ug mupauli sa abog ang atong espiritu, mao'y moatubang si Dios. Sumala sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 7. Busa kitang tanan nag-alirong sa palibot nining patayng lawas sa atong igsuon nga si Ramil. Mamalandong kita sa mataglikang sa atong kinabuhi nga kung aduna kitay mga bugat nga kasalanan nga atong nahimo matag adlaw, ato kining hinulsulan ug basulan, kay ang kamatayon sa tawo walay nahibalo gawas sa Dios nga mao'y naghatag sa atong kinabuhi. Misteryo kini nga moabot kanato. Ang Dios mipahinumdom kanato diha sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 4 bersikulo 17 nga nag-ingon, paghinulsol o pagbasol sa imong mga kasalanan kay hapit na maghari ang Dios. Ug ang Dios mismo miingon, ayaw og kaulaw sa pagsugid sa imong mga sala. Sumala sa Sirach kapitulo 4 bersikulo 26. Ug siya miingon, isugid ang imong mga sala ngadto sa pare sa Dios aron mapasaylo ang imong mga kasalanan. Sumala sa Ecclesiastes kapitulo 5 bersikulo 6. Nganuman nga adto man nato sa pare isugid ang atong mga sala, tungod kay ang pare adunay gahom sa pagpasaylo og sala. Sumala sa San Juan kapitulo 20 bersikulo 22 tudling 23.
Sa dihang gipandungan o gihuypan ni Ginoong Hesus ang mga apostoles ug giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, kini mapasaylo. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Gikan sa mga apostoles, wala kini bugtok nga putay ang gahom sa pagpasaylo ug sala nga nadawat sa mga pare panahon sa ilang ordinasyon. Sumala sa Exodo kapitulo 29, bersikulo 9. Angayan nato nga hinumduman nga si San Pablo nagpasaylo ug mga sala. Sumala sa 2 Corinto kapitulo 2 bersikulo 10 tudling 11. Ug siya usa ka pari samtang nagpasaylo og mga sala. Sumala sa Roma kapitulo 15 bersikulo 16. Sa iyang pagkapari dili siya minyo. Sumala sa 1 Corinto kapitulo 8 bersikulo 38. Busa dili ta maulaw musugid sa atong mga sala, aron kita mapasaylo ug nahimo kitang andam sa atong kaugalingon. Kung ugaling ang kamatayon moabot na sa atong pagkatao, apan angayan natong hinumduman nga ang Dios hustisya nga maghuhukom. Sumala sa balaang kasulatan diha sa Isayas kapitulo 30 bersikulo 18. Ug ang Dios matarong nga maghuhukom sa tawo, matud pa sa Salmo kapitulo 7 bersikulo 11. Busa ang gamay ug dagko nga mga sala dili pareha ang ilang silot. Angayan natong pamalandungan nga ang sala nga atong gikumpisal sa pare, aduna kini bugti ug tubang nga silot nga atong nadawat ini kamatay nato. Kini gitawag og temporal punishment matud pa ni Ginoong Hesukristo. Ug timan bilanggoon ka didto hangtod kabayaran mo sa hingpit ang imong multa. Sumala sa San Mateo kapitulo 5 bersikulo 26. Unsa man kining bilangguan nga gisulti ni Kristo, gipadayag kini sa simbahang Katoliko nga purgatorio. Ug tinuod gayud nga adunay purgatorio. Ato kining mabasa sa Bibliang Espanyol. Kay ang pulong purgatorio dili kini ginisaya nga pinulungan, pero sama sa mga kapitulo ug bersikulo diha sa 1 Pedro kapitulo 3 bersikulo 19. Sa Spanish Bible kini nga nag-ingon, "Alos teles perco mucho tempo el Espíritu de Cristo por boca de nombre Pedro fabrications del Alfa el Padre sa entende por espíritus las almas por casual el purgatorio." Sabi ni Isaya nga Biblia sa samang kapitulo o bersikulo, kini miingon, si Ginoong Hesus human sa nabanhaw, miadto siya sa mga espiritu nga nabilanggok aron sa pagwali sa maayong balita. Kini dili matawag impierno tungod kay ang impierno eternal damnation, lunlun kasakit ug pag-antos ang ilang natagamtaman. Dili kini matawag og langit tungod kay ang langit lunlun naman kalipay ug wala nay kasakit. Tungod kay ang Dios justisya man nga maghuhukom, mao nang bilanggoon ka hangtod mabayaran ang imong mga sala nga atong gikumpisal sa pare. Ug ang bilangguan nga gihisgutan dinhi diha sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 26. Ug diha sa 1 Pedro kapitulo 3 bersikulo 19. Kalayo kana kay matud pa sa Marcos kapitulo 9 bersikulo 49. Ang tao putlion pinagi sa kalayo. Hinumduman nato nga ang kainit sa purgatorio o impierno managsama apan ang nakalahi niini kay ang tanan nga mga kalag nga anaa sa purgatorio wala maimpierno, ang tanan mahilangit. Sumala sa 1 Corinto kapitulo 3 bersikulo 13 tudling 15.
lamang magantos siya sa silot sa iyang mga sala nga gisugid sa mga pare. Pero aduna kitay gitawag og plenary indulgences for the souls in purgatory. Apostolic Constitution, Pope Paul VI, 1967. Indulgentarium Doctrina, Century 1472-1479. Sa unsa man nga pamaagi aron madali mahabwa ang kalag sa atong igsuon nga nag-antos sa kainit sa purgatory. Ikaw nga paryente, kanunay nimo siya handumon pinaagi sa paghalad og mga pamisa alang sa mga kalag nga nangamatay. Sumala sa 2 Makabyo kapitulo 12 bersikulo 43 tudling 45. Ug pag-ampo sa amahan namo ug nito ako sulod sa simbahan labi na sa panahon sa kapistahan sa tanang mga santos o gitawag kini og All Saints Day o All Souls Day. Ug dinhi kanang atong igsuon nga nag-antos sa kainit mamahimong hingpit sumala sa Hebreo 12 kapitulo bersikulo 13. Ug may katabang sila kanatong mga buhi dinhi sa kalibutan kay hingpit naman sila sama sa kahingpit sa kaybalo sa Dios sumala sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 12. Ug sila maoy modala sa atong mga pag-ampo ngadto sa may mayaong presensya sa Dios sumala sa Tudbit kapitulo 12 bersikulo 12. Busa isip kadugtong sa atong igsuon nga mihalin na sa laing kalibutan. Kitang tanan dili magpakawala sa atong paglaom ug atong pamalandungan sa matag likang sa adlaw-adlaw natong pagkinabuhi ug ang tanan natong mga buhat. Nihaumba sa kabubuton sa Dios. Ug dili nato hikalimtan ang paghandom sa mga buhi ug sa mga minatay. Sumala sa giinguna nako sa unahan, ang kamatayon dili makabugto sa atong relasyon. Sa ngalan sa grupo sa mga minister ug sa among kauban nga lumilihok sa simbahan, uban sa among tagsa-tagsa ka pamilya, usbon ko sa pag-ingon. Dawata ang among pasubo alang sa nagbangutan nga pamilya sa mga dayag ug pabular. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Kalihog manindo, magrampo sa kalimban. Nagataw kita na si Kristo mo ang kabanhaw ug ang kinabuhi. Uban sa pagsalig mo damok kita kaniya diha sa atong pag-ingon. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo dungga ang mga pangamuyo. Gibanhaw mo ang minatay. Ihatag sa among igsuon nga si Ramil ang kinabuhing tunhay kini among pangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Gisaad mo sa paraiso sa nagbasol nga katawhan dad-a kining among igsuon nga si Ramil sa kalipay sa langit kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo dungga ang mga pangamuyo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Sa pagbunyag kaniya ang among igsuon nga si Ramel gihugasan sa lana sa kaluwasan. Tipon sa imong mga santos himuang nga siya mahiuban kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo dungga ang mga pangamuyo. Ginoo sa imong lawas ug dugo siya giig-on hatagi siya luna sa imong ginharian nga langitnon kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo dungga ang mga pangamuyo. Gaana ang among kasubo tungod sa kamatayon sa among igsuon nga si Ramel. Ang among pagtuo mahimo untang among kahupayan ug ang kinabuhing tunhay among kalauman kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo dungga ang mga pangamuyo.
Magilom kita sa makadyot aron sa paghandom o pag-ampo alang ni adtong mga nangamatay, labi na gayon sa kalag ni Ramil. Mag-ampo kita. Inyong isakripisyo sa imong kabubuton. Imong bitugyan ang imong kaugalingon ngadto sa kamatayon. Aron ang tanan maluwas ug makalabang gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ipadangat kanamo ang among mga katigulangan, kapartikuhan, kahigalaan ug ang magtabang kanamo na nangamatay na. Labi na gayod ni Ramil. Maglipay dinha sa pagtan-aw sa imong himaya. Ikaw nga naglapuyo ug nagahari atol sa kangturan. Amen. Amen. Palihog manlingkod at palihog manindog. Pero mag-ampo kita sa pagtampo ug pagtubo sa nato sa atong manindog. Amahan namong anak sa mga langit, pagdaygo ng iyong ngalan, o mabot ka lang mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa kasala ka namo, o dili mo kami tugyan sa palulay, inunualo sa kami sa daotan. Pagbindita sa minatay, akong giawhag, amahan, inahan, isuon, pagmangkon, ug mga ako. Atong awiton ang ulam sa Dios, palihog manglingkod. Ulam sa Diyos, ang kinabuhi ko, ikaw ug ako, mga kasalanan, wala ko naman, ngagipagkatao, apan salamat, nga ako nabuhi. Kalipay ko, nagipagkatao, kayang tao, may kahalan nun gayon, kinsay may gugma, kinsay may pagmahal, kundi ang tao, Diyos ang tinubdan, kung wala ako'y gugma, kung dili ko hatagagili, king kamay kinabuhi mo lang sa Diyos, kung wala ako'y gugma, kinsa ako, kalipay ko, nagipagkatao, kayang tao, may kahalang nun ngayon, kinsay may gugma, kinsay may pagmahal, kundi ang tao, Diyos ang tinubdan, kung wala ako'y gugma, kung dili ko hatagagili,
sulod ninyo. Mag-ampo kita. Ginoong Diyos, ikaw ang himaya sa tumutuo ang kinabuhi na matalo. Giluwas kami sa imong anak, pinaagi sa iyang pagkamatay o pagkabanhaw. Tungod kay ang among mga igsuong nangamatay nituo man sa misteryo sa pagkabanhaw. Paambitan sila sa kalipay o panalangin sa umaabot nga kinabuhi. Ini among gipangayo pinaagi ni Kristo imong anak ug sa Espiritu Santo, Diyos nga buhi angtod sa kahanturan. Amen. Mahulay nga dayon ihatag kanila ang Ginoo. Kung ang Ang kahayag, ang may pagkapalong, mudan ang kaniyan sa kahangturan. mahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Na ang ilang kalag o ang mga kalag sa tanan nga matuhuhon, tungod sa kaluoy sa Dios, makapahulay unta sa kalinaw. Amen. Amen. Ug manalangin unta kanato ang Dios nga magkagagahom sa tanan, nga mahal, Nga mahanog ang anak ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Natapos na itong liturhiya sa pulong, manlakaw kita uban ang kalinaw ug ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Manual sa ubang kinabuhi, sa pag-igugma nga atong ihatag. Lipayon ang mga masulubon, atong upayon ang ilang kaguon. Sa gugma ang tanan mag-iusa, anwag sa dalang mangitngit, ang dalan alang sa kaluwasan, atong subayon, bisan mo malisod. Sa gugma ang tanan mag-iusa, ubanwag sa dalang mangitngit, ang dalan alang sa kaluwasan, atong subayon, bisan og malisod. Atong subayon, bisan og malisod. Ayaw baya kalimot, nga tautang kabos. Ayaw baya kalimot, nga kita kaubos. Kay gikan sa bug, giumon ka gimong tao. Tungod sa gugma, may kinabuhi na kita. Ayaw baya kalimot, kung wala pa ang Diyos. Abog kita gihapon, abog hasta karon. Busay hinumdumi, igsoon ko. Kay gikan ta sa abog, paulit ta sa abog. Pagbanod ka sa